Hi guys, welcome to my mini vlog. Ako nga pala si Romloid. At ito ang aking unang video vlog na ginawa ngayon. Kaya tara, samahan niyo ako. So diri nagtapok na daimi kay mga dumi sa balay sa among classmates sa Santikon, Badyan. Basta food trip na gani ang hisgutan aw ba't sina matik na kaunagod na. So diha nang gika na may kid layo-layo ra ba tong ilaha. Basi gutumo na mig mayo, wala para ba may paniud to. Pero okay ra, bahalag layo, at least sulit sad kayo ang pag-ari kay nindot sad kayo ang view ang manggiagian. Mao sad na amon tuya nga mag nature trip mi. Nya ngabot ali mi sa balay sa akong classmate nya ni diretso na lemi pang haog lubi kay ana siya daghando sila og lubi. Aw piti na sad ang paggatas ani. Anya dira nakita ang lubi. Aw birha na sa among badi-badi nga grabe ka abtik kung naay bayi. Muna siya si Paul Ivan hadlumon. Unya wa may bayi o lubi lang sa sugra bagyo na mo lubi. Haha, joke lang, sinigang. Bitaw buotan bitaw kay na si Paul Ivan handumon. Nya mao ni among karne nga gipalit. Nya ako ilang gipamikos-mikos kay ana sila lami daw ko. Ay lami day ko mo timpla. Nya gisugda na og sugba ang karne nga ako ang gimikos-mikos kay wala pa may naluto o manguha sa mesa among kinuha nga lubi kay para masugda na sa dugbuak ang lubi. Grabe ra ba ni kadaghan among gikuha nga lubi. Halos pangkupras na mangguro ni kay mura gahi-gahi na ra ba ni. Pero okay ra, mausa pa bitaw ni. Balik na ta sa atong giluto kay murag napagod na ron. Wala ra man day napagod kay gihaon naman. Murag ready to eat na gyud ni ba. Ang gutuman na ra ba. Niya mangaon nami pero mag-pray mi daan sa aming mangaon. Pasalamat sa grasya nga gihatag sa Ginoo namo karon. Kay human na mamigkaon automatic dessert dayon. Kay human na mugkaon aning dessert namo karon automatic batsi na midayon. Kay mga adto pa mi sa Argao, Dalakit, Cold Springs. Kay human na man ta kaon og dessert automatic batsi na ta dayon sa Dugayan. Nature atong ganahan good. I'm walking down this road of mine, this road that I call home. So am I wrong for thinking that we could be something for real? No, am I wrong for trying to reach the things that I can't see? But that's just how I feel. But that's just how I feel. That's just how I feel. Trying to reach the things that I can't see. But that's just how I feel. That's just how I feel. Trying to reach the things that I can't see. But that's just how I feel. Namot na dayon mi diri sa Dalakit, Cold Spring, diri sa Argao. Ana sila nindot daw ni diri kaliguan pero di mi maligo kay igo rami mananaw. Sorry ra gud kung nindot ba kini kaliguan. Nindot naman di ay wala na dugay music na dayon. Daylight come and we want to go home. Me said that, me said that, me said that, me said that, me said that. Daylight come and we want to go home.